Kini ang Atraka Balita 943. Lokal nga balita diri sa siyudad sa Tanhay. Mipadangat karon ang mga pedicab driver sa siyudad sa Tanhay ngadto sa membro sa City Council lambigit sa pagataas sa plitihan sa mga pasahero. Ang tod karon padayon ang pagsaka ngadto sa 10 sa centavos matag litro sa gasolina ning dakbayan. Hinumduman sa niaging simana ang wala kini naalarma ang mga pedicab driver sa presyo sa gasolina na masin nga mumaba ragba balik ang presyo. Sumala pa ni Tanay City Council Regalado Tigboy Salma kasi naiging simana ang mga pedicab driver mihangyo na sa City Council nga patasan ang plitihan sa mga sumalakay sa mga pedicab ning dakbayan. Oo, kaya nag-meeting sa meeting ni congressman ang mga pedicab drivers nahimo to namong nakapadayag jud sila silang tuyo ilang ipaymuslan ug mahimo maagyo ta sila nga ang plitian nato mupaminto tag 5 kay tungod ang gasolina ning mahal na pod. Una kami pod sa sanggunian kami tanan wala mamiingong gadumili. Okay man kay nagasabot po ta mahal ning gasolina. Ang ato ra nga atong sumasakay unya o di ba mo reklamo. Munang akong hangyo nila nga wa mo request adto ning sa sangguniang panglunsod kay gaman nagresolusyon namo naman ana dayong ato i-public hearing sa mga sumasakay natong mga kaigsunan tanayanon og okay ra ba pud sila makasabot ra ba pud sila kay tinuod man ning mahal po ning gasolina. Munang tabangan ra po kanamo aw kaming tanan mga konsyal mutabang ra jud mi suportal mi ninyo mga pedicab drivers. Kini ang Atraka Balita 943. Subay ni ini may bungat ang mga pedicab driver nga batasan og 5 pesos ang plitihan sa mga sumasakay. Matod pa ni Konsyal Salma nga nakasabot tungod kay sub-sub usab ang pagtaas sa litro sa gasolina sukad sa niaging simana. Dogang pa ni Konsyal Salma nga maayo o patasan apa na iagi pa man kini og ordinansa nga sa may saguni ang panglungsod o ma-approve kini sa City Council mag-public hearing. Sa isa usab ni Konsyal Salma nga dili madali-dali ang paggamag ordinansa labi na sa pataas sa plitihan tungod kay iduso pa makini sa provincial board kay katong siya pa ang chairman sa Transportation and Franchise sa dakbayan sa Tanay tulo lang ka bulan usa na aprobar sa sangguniang panglalawigan katong pagtaas ngadto sa 10 pesos ang plite sa mga sumasakay sa pedicab. Katong ako sa unang termino nako dili jud madidali. Kay kitong pagkuan namo i-public hearing to. Pag mag-public hearing i-endorse to sa sangguniang panlalawigan. Mga 2 o 3 ka bulan to usa na aprubahan may ganito kay na-aprubahan pero ugwa pa po kung magsig adto dito sa probinsya dito sa kuan sa sangguniang panlalawigan kasi jud kog follow up nga mahimo to base na mag-aprubahan na dito kay apil na 3 ka bulan wala niya ang pedicab drivers ako kay tingana magugog tiyanggi manguta na siya ano sa man na konsyel dugay man iko dili man yun nato na madidali kay aprubahan man muna dito sa sangguniang panlalawigan ug makapasar ba pero salamat nakapasar po pero mga almost 3 ka bulan jud usa na aprubahan pero kanirong sugyot po nga nangangyo sila dili pa jud na madidali kay daghan naman nagproseso pagod kinahanglan mo muna gingon nga public hearing pa nato na o public hearing ato na po sa gunayang palalawigan na wala taog aprobahan pa po. Kini ang Atraka Balita 943. Si Tanay City Councilor Regalado Tigboy Salma eksklusibong nahinabi sa Atraka Balita 943 News Team. Kini ang Atraka Balita 943. Ang matag katawhan adunay katungod mahibalo sa nagkadaiyang isyu manasyonal o lokal. Balita nga importanteng masayran ni Juan de la Cruz. Prinsipyo, katungod o baruganang tintugan. Kini ang Atraka Balita 943. Atraka Balita 943. Programa ngang tumong og tuyo mao ang pagpahibalo sa katawhan. Atraka Balita 943.
serbisyo publikong wala ipinili at Raka Balita 943. Raka Balita 943. Sa inyong mga radyo, Lunes hangtod Biyernes, alas 6:30 hangtod alas 8 sa bunta diri lamang sa pinakapatas nga sibiyahan 94.3 City Light FM at Raka Balita 943.